ba ko ahang? Ala. Madihapon ta ninyo mga mix, diya mo sudan sinabaw nga manok nga Bisaya. Unya, ato sa ni silang sa paminto kaya ato sa ni silang panandaan sa sabaw. Maghigop mo sa sabaw na ana na ha, ato na butang sa sabaw ha. Oh, isa pa kay butang sa nato ni daan sa sabaw ron ha. Para og maghigop mo sa sabaw. Na yan na dak. Dan harap mo kung sabaw ka. O gamay ra ha, kay nag-snack na maday ganiha. Kana sa turang. Ito, lino ito. Guys. Kami kay kamao naman kay butang sa mga kami kino. Ano to ito mo? Pagbuton sa nato sila sudan na isa pa ha, kay mag-prepare ta ha. Pagbuton ra ni migi sa sudan ni ha. Kaon. Dali siya pa. Prepare ta ha. Prepare din. Migi pagkuha rin ni sudan migi una kay ulog na Migi. Pagkabot rin ka migi, wala na may sudan pagsaba ra rin ka tubutangan na. Sige. The Holy Spirit again use us, O Lord, and this day which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ngaon sa kanan, kaon. Sige, nay. Kulo sa subaw na. Dito ba ni Papa Bingkaw? Dali dito na ikaw. Ikaw pilog ka. Hindi na maglato ka. Wala ko na naman ito. Ba't dyan din? Gaw. Ngapon gaw. Dali na naman. Oo, dali ka ni Abay ka. Ale! Le. Ngaon. Jesus, tigit ka na og day-day. Kwek plato day. Kuya, plato sa kita. Ngapon ka neng. Dali. Ito kay sa Ano mo ba neng? Pamikanan. Pani hapon. Sa demo. Pagka-timing makayo. Dali, plato dito eh. Diya sila. Dali mo, pani hapon ba, dali. Pagkalami, magdi ay kaya di ay. Ikan ni guys na kuan. Ala, Bisayang manok siguro na limak. For today's video, guys. Kaya na yung manok. Ikan ni Gabi na magdagkot. For Nandagkot. today's video, guys. Ano sa kabalo mo nga naka. Uyab na ba ko ahang? Ala. Ala. Dungog na to. Dungog na to. Ay, ginitangin lang. Kaya ginitalin. Ayan yun. Pila na ba? Storya. Ay, bawi man dayon na. Di ami diri guys, naghapit mi diri. Naa si Nestor, si Ate Mercy, si Utik, si Janjan. Ugma pa ninyo mo ni sila ihatod. Ugma pa ninyo mo sila ihatod. Domingo pa man sa ugma. Uli nga. Domingo pa man sa ugma. Uli sa ala eh. Mali ang utok niya. Alumnos naman sa mga ito siguro.
Balik siya niya kataon. Nga nagbalik man sa kadlaw na rin sa trabaho nila. Hindi man yung kuwan niya. Ayaw, madinis siya. Madinis siya, madinis. Dito siya, uma. Tama na sa December din. Tinaw ko yung Asa kwan man ni umata sa Lino. hapon? Tinaw ko da. Aw, umata sa hapon ma. Day! Day! Higop na sa bawda. Busog man na sila. Mabas pa lang po. O kabas. Nangisnak man mi dito. Amo gikan na nangkot. Landa ko sa talisayan og matangali. Abis Koreana rin. Yan ako. Guys. Oh! Hindi ka na. Di naman og kakita si Koreana noon. Wala sa Koreana. Ama sa Mercy. Sige. Wala sa Koreana. Maunta guys. Aw to. Tingo gitek guys. Lah, si Doy Doy. Si Doy Doy tik. Tawag ka sa. Hoy, tik. Si Doy Doy tawag ka sa. Gas na po na rin, di ba? Pagdago na ganyan. Bas. Tuo man Uli bas. na ako sa balik aron ko matulog na dayon ko. Ino pagit niya, lamlam na ka ba? Ikaw mag-inuman mo di ako katulog ko. Mura sa tag na lista Tapos di na ay. guys. Iya sa ng manok. Manok Bisaya. Oh. Amat sa tata. Kinsa? Kasi gulian na na siya ay patigatuwa sa kwan kiginingan. Agayon na siya nga. Tanara ko tara oh, sus ginoo ko si kapag karap-karap mo. Dagdagan sa pangas. Mahutdang nga nagsabaw. Kasi ako si Bisaya Pangas asam siya paingon. Agad to na kung nasa sa verdad. Ang reklamo mo andoy doy, ang isab sonor pa pwede mawan bugat mo ay duwa. So pagingin nga. Agad ko sa la verdad kay to ang si Richard dito. Lagi. Kadali na ba sa di mo bingawa? Alam mo siya nga, dito na itong mga bata, domingo pagkitaw ma. Ano ganit? Wala na. Wala ko ganun dyan. Di ganyan mong kaon, ganyan naman doon. Ay, pagkita sa ako doon na punti, siya na lang si mama dito. Tigo niyo, galing na tila doon si mama na napagin ko. Kawat-kawat pundi ay. Dagdagan kami lang ka. Dagdagan. Dili apa sumali si tata nga makuasa ang mga bata. Oh, nga na. Oh, nga kay si mama ang duha ka bata eskwela man si Janjan eskwela. Nga ang nabili dito si mama si Richard si tata. Ang ingon man din si mama ay si tata nga makuha na ang mga bata kay udto na. Mahuran na bibini. Hindi naman mangulang. Imbis nga si Queenie. Pwede nga. Kawat ginagawa, lugaw-lugaw ginagawa. Muna nga kontra na ko ini no. Hayag kay mo cellphone lin. Buyag. Da. Buyag. Na. Hayag kayo. Basta mahalo lagi. Lupig nga atong kamera dito. Nagsaba pa mo tayo. Giduhan ako nagkamanok. Tawagan po ka, di ba po kang tubag? Asa di ko bang nabay nanawag? Tanawag ko na akong cellphone nung nabay nanawag. Device. Giop Kuwan na siya, ko oh. akong cellphone nga nag-edit ko. Device. Tubag, Raymond, yapon, kisay-say, di yapon. Kasi di nag-copy na cellphone. Buba na. Kain. Bago? Nag-retire. Ay, pamako na siya. Pasalamat ko ba ang cellphone, iwan na gamit. Wala, bumabot na sa tulong gabi. Agabi pa rin na kuhan. Lang kat. Kaon na na amay. Naingatan ako yan. Bakit ang ako ang ikan utik lang? Utik. Mga ta guys. Mga original man. Utik ba? Ikan utik ako. Dala Bisayang manok 19 o. Ito yung mata? Ito pa na ako. Ito pa na kuhan batog. Dili pa ano mo kay kadto rin ta. Ikaw ka pagalit tayo. Dapat man yan kabili ni sa tanggalan Mura ko. man og makilat ah. Mahuli sa kayo mo. Ayun na kaya. Sunod-sunod sila na mo. Kana pura ka may sakay ni mo. Ate mo ko nagsakay. Pag na idoy-idoy nga, murag na kay nagkilit na lang na ko. Sunod-sunod lagi sila. Oh, gila. Wag gila. Ano
siya magidala. Ibutay na siya. Bukod ang pagkakit. Di ba bukod niya ba? Motor? Baba to pala papakita yung lagaw papa. Wag mo kalupit sa pinto. Magkapupok. Oo, dili na ka. Wala na nabutan. Pero dito isa si papa ganito. Sa pinto. Wala, isumigil sa lima na rin. Ha? Wala, isumigil. Kumana ba siya? Tumapuak. Diba pakasak? Ako na na. Nagbuntag naghapon akong lakaw karon ba? Gamay, pagkaon dami, yun sila dami. Gamay na ka noon sa amin. Pagkupit na sila sa umukba. Ay makaya ka nga. Ice cream o cake. Wala ko lakaw yan ko ugma kaya bandel sukoy. Napamay kay Di na ka. Ano daw magkakasuan? ha? Ano daw ma? Oo. Nagsabok pa mo daan, di na doon kami kabok. Nag-ingon na nga diretso. Pag diretso na, Napagdak po na lang natin malilin dito ang mulo mo. Sa bandak nakahapit naman. Agad ako. Yan natin, ako pwede lulod ang pagdakas na lang to. Ato. May awa di. Ilaw ka, di na sa pakayaw. Igla naman Di na ka ba kagitlog sa Chinese chicken? Ano kita itlog? Ay, sinay, inom ako sa'yo. Unsi na ko piso? Hello, kuwaong ko na kuwang. Walay kuwan. Walay buko? Walay liwat. Nga, Chinese chicken. Ang bagal. Pamasa. Isip nga. So ayun mga kamigs, kuan tayo ngayon, shout out tayo ngayon. Shout out Ate Mar, Mapinay Beauty, Ate Cicelo, Ate from California, Ma'am Nalma Sarmiento, Mr. from USA, Ate Elizabeth from Italy, Manang Luz, Manang, shout out. Shout out Ma'am, shout out Ma'am Nicole East, shout out Sis Pao, Ate Marie, Ma'am Jessica from Cebu, Sis Grace Cubita, shout out Ma'am Army Cepeda, Miss Ann, shout out Miss Ann from Negros Occidental,
Shout out Ma'am Endayon Bravo. Shout out Cats G Vlog. Shout out Mama A. Shout out Patsa Holga, Ivy Bonjan, Jocelyn Esprella, Romy, Milans Vlog, GR Kabatingan, Diana, Nicole Yamuay, Mary Loreniana, Nancy Acero, Melanie, Alcrispon Priada, Breezy Vlog, Allen Mateo Munoz, Marilyn Plasibi, Cobring Lagan, Gilma, shout out, Jennifer Martinez, Rega Blanca, Ruben Katapon, Tribo Bisdak, shout out taga Batughani, shout out Crazy, shout out Kindy Kin Rim, shout out It's Simply Tricky from Jeddah, shout out Peach Mango, shout out Charmin Rose Dopa, shout out Eve Marie Haukaas, shout out Rodi Lagba, shout out Clean Sweat TV, shout out Samirin, shout out Jimpy, shout out shout out SCM, shout out Tim Prado, shout out Janice Garcia, shout out Ira Chua, shout out Joanna Galuso, shout out Bantay Dagat Motor Vlog, shout out Sarina Pit Balagulan, shout out Rids Deson, shout out Tatski Vlog, shout out Bill In Angat Marcos Garcia, shout out Island Forandad, shout out Roselyn Francisco, shout out Kim Sadaya, shout out Pisces Smart, shout out Janelle Osman, shout out Maria Teresa Sabala, shout out Edgardo Villanueva, shout out Miguel shout out Miguel Cortez, shout out Dadas Vlog, shout out Noel Binyabidis, shout out Leo Brando Ranti, shout out Marcy Jackie, shout out Alay Rock, shout out Raxel Tigis TV, shout out Sarah Layla, shout out Sarah Layla Ahmad, shout out BT Wild, shout out Pads 41, shout out Emily Espinosa, shout out Joya Lim, shout out Nef Labadan, shout out Perlina Almasi, shout out BC Morandos from Butuan City, shout out Maricel Qatar, shout out Raquel Bianson Blaga, shout out Maria Angeline Abalon, shout out Elmer Elom, shout out Dimar Isar Vlog, shout out Caroline Velasco, LG and Ma'am Ayumi, Ninit Santos, Dora Bots, Flor de Lisa, Sol Q, Lucia Sausa, Emilita Bulaon, Leo Brando Ranti, Afulji Podtest, Monolito Pereira, Hamisola Abdullah Kulasa, shout out Lee, shout out Jello Kim's Vlog, shout out Leah Lynn Patilan, shout out Danny Park, shout out Greasy, shout out Clarissa Mujica, shout out Erica Gustin, shout out Titzer Step, shout out My Blood Sugar Journey, shout out Emily Nalda, shout out Island Clito, Simple Christine 808, shout out sa inyong tanan, ug daghang kaayong salamat po sa inyong tanan, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kaayong salamat, ug shout out sa mga silent viewers, solid supporters, sa mga hindi ko nabanggit, shout out sa inyong tanan, daghang kaayong salamat sa inyong suporta sa amin, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, daghan kaayong salamat, ug sa mga nag-share ng blessings, daghan kaayong salamat, at sana hindi ma-skip ang ad. Dito na lang ang video ko mga kamigs. Bye-bye!